gayon. O kanang gitawag nga mingon sa pagpahinumdum kanato nga ang Ginoo dili lang diha sa panahon nga naay mga dagkong milagro sa atong kinabuhi kung dili sa matag adlaw sa giingon sa panahon sa paghatag niya sa tuang inadlaw nga kanunon. Amen. Amen. So ikaduha nga punto is mabasa na base sa pasahon sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Gratitude that shows up in hard seasons. Give thanks in all circumstances. All. Wala siya niingon nga ani lang nabutana sa panahon sa kalipay, kamugaway, kundi all sa tanan. Ingon siya na wala niya gipili. So kinahanglan mapasalamaton ta bugat sa